Dato man kuha na mga play ko ato. Kay murag dato buto na mo to tagiya man ani kayutaan. Mga play ko ato kay mo dako mo yuta. Anime ka wala ko trabaho. Oh no. Ka trabaho ko. Ako tong duolon kay mura mag nakahinanglan to siya trabahante. Be akong duolon. Ay, salamat. Kamu gusto ko mga kayutaan nga suklon kay hinatod ni sa kutuhan. Karon dala ko ngayon kay ako ni suklon kay ako ni ibaligya kay nanay bagong karsada gihimo. Ya may na po naman pandemic ron ako'y kagasto na ako'y kapalit. Ako ni suklon kada buwas yung dami. Hangin medyo kay duta dire. Nagidagaw mekano palit ang yutaan kay looking kayo. Ako ni suklon doon. Sir, Oh, unsa may ato? mga play unta ko babasingay. Kuan mo Trabaho? Nangita kag trabaho? Nag-asa man ka? Mao lagi pud may kay nangita lagi unta ko katabang pud kay mao lagi ni bisita ko niyong kayutaan. Nag-asa man ka kay nag-asa mo ka dire kung unsa may dala nimo? trabaho ko. Kita ko trabaho. Mao ba? Oh sige, wala na problema. Sige, dawaton ti ko kay sa tinuod magud ani. Kanala gani ko nailon kay ako lagi ang sukuro ning yuta na ko dire kay ako ibaligya kani ako ibana ako bayar nga duha ka foreigner kay nagkahingalan og wow. So sige. Ya taga-asa magud ka? Taga dire ra ka unsa man? Ang taga diri ra man ko sir. Taga dire ra ka, so muna nangahoy ka. Ay sige, balibag na nakahuya dito kay sulod na kag trabaho nako. Batay maigo ko ng tawo des lalo. Karon ang imong buhaton dawaton ti ka pero ikaw kung himong katabang. Ha? Sige, magdala kag nylon, dalon nimo na at kuyog ta dito sa akong kayutaan kay akong suklon to dito. Kay ako ang magito siya. Surundon mo to namo. Taga diri ka kabalo ka ato no? Kaila ka sa mga kuan? Kabalo ba kag asar pita? Kuyog ra nako kay ako may mas mahibalo ako may tagiya. Sige ha. Ya kinalan jud ka magtinarong ha kay dili gud kong sugot anang magpaluluya ha. Kalag yung kuan jud kayo ta kanang pag-ingon ako nga mo nay buhaton jud imo dayon ha. Kay ang sweldo nimo tag 300 ang bulan. Okay ra karon? Okay lang sir. Na. Kaya na trabaho. Kini man. Ni aram di sayon nga trabante. Sige tara, ato na kita magdugay una. Ako una kay ako may tagiya. Tara. Ay, kapuya oy, gilakaw. Sus ninduta man dai ning lugar dire. Katsadag view. Munang ako ginibisita ko ning yuta sa akong lolo kay gibilin to sa akong ginikanan niya. Wala man nila katara. Ako nindot dire pwede nim ko mga turista. Ako ning butangan dire resort kay daghan jud muklik ni akong negosyo ani. Adto na ko. Oh no! Kani mga yuta kani siya. Sukdon ko nila to niya. Kani mo ni. Naman di mga motor dire. So sa ato pa na mga balay-balay di dire. No! Kinsa magpugay nagtukod dire balay nga ni may mga motor. Na kay mga bisita dire mga turista ni anhina. Munang maayo gyud kay ni siyang pangbisita mga turista. Munang maka-income gyud ko ani sa akong business. No. Bang ninduta kaayo. Makita mo ang kawanangan pagkatsada gyud noon. Maklik gyud ni ako negosyo ani. Karon, mo na itong yuta sukdon. Kay kanin repita patukuran ako nigbalay din. Sabta nimo? Eh signisi kay seryoso ta ani. Kay magsukod ta na nya luka. Nakagabi na mo pauli pa kog layo kayo ato pa kog kuan Davao pauli. Na Negros pa ni ha. So karon tuon nimo kong gisulti ha. Kay digli ka na ko masidduhan og mga na.
ha, kailangan din nga may pakita nimo nga maayo jud ka mo sunod og agalon ha. Oh. Kaya dalon ka nako sa balay namo sa mansion nako. Wow. Man di kay trabaho. Wala sir. Kusa kay matingog di madungog unsa? Wa kay trabaho? Wala. Wala gyud? May trabaho sir. Nangita kong trabaho. Imong bana di unsa may trabaho sa imong bana? Nara sa balay. Wala ko'y trabaho. Wala. Wala sige sige. O sige, dira nylon, sige sugda dito. O, lagan dito sige. Butang dito ha. Asang nylon? Ganun magibutang mo dito iko ihikot. Ihikot ba ito ba ihikot eh kana sumpay dalo nimo are ha. Asa mo to ni magibat? Ganun kani may magihatag nako. Wala mo kabaatan sir. Ay mangita kag paagi magbutang ba kag bato basta kay diha gud dapita din diri gani ko katindog kay kaning tumoy mong ihatag nako kay muadto na ba dos pikas nasabtan nimo sigurado ha ihikot dito kay magulat ko sige sige dali okay oh oh kana sige darong kang baat kay no sus di ba ka kumalkansi ini oh, mo na ni Maana na sir. ay palayo diri kay dili ka makitas kami rig palayo ka. Kupang warta ra ba niya to ah. Sige, dagan na po dito ka. Okay, tumban ako. Sige. Sama to ni dalagan man to siya. Man gani ni dalaan ning di man di gani. Anakan sim lagi sa kung pagsweldo di gay ani di gay ko. Unsa ni? Balik diri. Kinari na nylon. Unsa man kang mudalagan man ko pa makagdalag nylon. Sige Unsa may mo ibaat dito? Yung dala makagdaylon na balik diri. Tara, dala. Uy! Oh no! May nagsukod-sukod ani ang yuta. Mo di kay tag-iya ani mga motor matay. Amor bugo ning yuta dire. Akong dulo ni be. Ha? Ano to? Mo na ni. Siguro mao na gini ha. Akong subayon basig wala nimo gibaat. Balik ka. Sir. Basi ayo dili jud ko musugot na magtatanga, ha? Sabton jud mo kung gisultag mayo ha. Akong subayon kay ako kun yuta god pero nga gid linyada gini si kayo ha. Bantay ni Rod. Kung gini atuon ha. Mao gini kong yuta dire, nami kadako ni mong yuta. Nasukod na gid akong yuta. Kani mabaligya gid na ako ron. Dali sa day, dali sa. Dali. Oh. Nya unsa man to? Badbara na to mga sukod kay at least nakakita ko mong nakuha di. Ha, sige badbara sa dayong paghuman, hindi mo badbad, balik dire kay nako isugo nimo. Sige. Di dire pas dalagan sige go. Sarang ni hiyanaya gud akong gisugo gyud. Alakan si jugo ani akong 300 bulan. Dali balik ka dire balik dire. Na. Oh, nya unsa man ako mao na ni. Mauna ni sir. Balik dito nagbutang sa imong kuan sa motor dito, kita man ka sa akong gibutang itong motor. Tapos dito kaage kanay lang alagian. Tapos kay kuan ning kuatong pang snack nato kay mang snack ka dire. Wow! Ay ampay nimo na no snack. Sige sir. Sus mao gid ay ampay gid ay snack gid. Sige na laga kay mahulat ka mo. Sige. Oh, Uy! ano man? Nganong gisukod-sukod ning akong yuta dire? Amo man yuta. Di ka ni sa akong lulo ha. Di ka pulis akong lulo. Kaysa may authorize nimo dire nga isukod-sukod nimo. Ay natural ako may magbuot kay ako may sumusunod din eh. Yeah! Ako tagiya na yuta. Akong mama ang gibinlan ani sa akong lulo. Unya kay wala man nila tagda. Ako mo'y mangusog ani. Di ko mo to. Dili Ako may gibilan aning yuta. Dili pwede. Yeah! Ako ani, walay gi-authorize ani kung dili ang akong gidikanan lang. Ug imong dinikanan ako mismo may gi-authorize dire kay abi nimo akong dinikanan samtang gatinga gatukika kay kalamat yun. Akong ngalan mi ang gibanggit nga ipanhi dire na yang yuta. Dili Mao ni pwede. gasukod-sukod ko dire. Magkasuanay gyud ta. Magkasuanay ta. Dili gid pwede. Taga-asa man ka? Dili mahimo kay kaning niya ako na guning gipasukod dito. Di ko mo to. Ug imo pa nang gipasukod walay linya dire. Ako may nagpasukod ninyo ta. Ako may nagpasukod ninyo ta. Siguro. Yeah! Kita tang karon pa ako gipasukod dire ngano magkagsigon pa. Ako lagi ninyo ta. Dili lagi pwede.
Dili Di ka pwede. butuoro na. Ako lagi ning yuta ay gising-gising kay seryoso ta dire. Kaning yuta ako ani. Ato ni aging bulan diri ko. Ako ni gipasukod. Ako ni gipa-check dito gyud. Yaw karon nan. Ako lagi ning yuta, madam. Nagsukod-sukod ka diri? Natural kay ako may sumusunod ning yuta, madam. Ako ani, ako'y tag-iya ani ha. Ang akong ginikanan mo'y sumusunod ani. Unya kay wa may anak lain akong ginikanan. Siyempre ako. Ako pun dinikanan sumusunod ini. Sa to pa imo dinikanan ug akong dinikanan sumusunod man nagsuon dahi ta. Di ko mo tuo. Di ka musurindi ron, madam. Basta kay balibag dito ka. Magpatay kaning inyo yung gikuan nga mga nylon. Dili gud ni. Mura ko kakuyapon. Di gud pwede. Ako ni kuhaw ni akong yuta. Ako lagi ning yuta. Ako ning yuta bahala kag mamatay gyud ka. Ako Ako nag- ni. Ginoo ko habang. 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 Hi guys, hello mga ka-jam-jam. So maura to among video mga ka-jam-jam. I hope nga nalipay mo sa inyong paglantaw ug salamat sa inyong pagsuporta. Kung bago pa ka sa among YouTube channel, don't forget to subscribe and click the tiny bell para ma-update mo sa amuang bagong Like, video share. nga ma-upload. So shout out portion tayo dai guys. So shout out nila ni Lisa Rio sa usapod sa mag-post sa among video, then si Dayflor mo gapugong sa ang usa na mo ka karakter karon mo gapugong sa camera. So tuloro mo gud mi kabuok diri guys, di kaupat nimong bata gamay. So mao na to guys. So ni ami karon diri bukiran sa lugar sa amuang amahan. So bali amo pug gyapon ning kayutaan diri guys, pero dili tanan. Kani amo gitindugan ang hulam ra mi ani. Tuwa pa dito sa atbang amo guys. Layo mo kay adto dito ba. So I hope so guys nga nalipay mo sa amuang sa inyong paglantaw sa among video. Og sige ra mo pa suporta guys, og ayaw taw ninyo i-skip ang ads. Diba? May na lang maka-income. Shout out ni nang Lisa Rio, ug kinsa pa to sila si Pobring Negrosan Pobre ni Grasanon. vlog, tapos si Myris Diquito, si Mirigris Diquito, si Chavez Diquito, silang tulong managsuon. Sila si Charmy, si Catherine Angana, igsuon ni Dayfloret. So shout out ninyo guys. I hope nga ang Dios magapanalangin sa inyong kinabuhi o magaprotekta kaninyo. Ikaw, di ka shout out nimo. Shout out sa tanan guys. Sa tanan ng lantaw, salamat kaayo. Ayaw ninyo escape ang ads. Like and share, comment. Comment lang mo sa baba guys kung ganahan mong magpa-shout out. So thank you and God bless. Sila din ni everyone. Rina Rina. sa mga Arquinians, membro sa Arquinians guys. Si Gary. Si Gary Casipong nga Si nakataon Gerald. sa San Carlos. Si Gerald. So, kumusta kayo guys? Balik kayo dito pag may panahon kayo kasi gagawa tayo ng mga bagong video. Kasama na yung Arquinians. Ayan guys, maraming salamat at lagi kong sinasabi na mahal ko kayong lahat. Bye God bye. bless.